Welcome sa atong mga storya guys nga daghan kang makatunan nga mga moral lesson sa kinabuhi. So kani atong storya karon guys, storya kini ni Jesus ang sambingay sa magpupugas. So daghan na kay ta mga sambingay pero wala ginato ni na discuss ang sambingay sa magpupugas. So pinasay ning ato ang storya karon guys kay ato kining gikutlo diha sa gisulti ni Jesus nga mga sambingay. So I know nga kabalo na gyud mo sa sambingay sa magpupugas. So ato ning kuha ang mga lesson guys, puli nga matapos nimo kay do na ni dagkong lesson sa atong kinabuhi. Now matud pa ni Jesus sa mga sambingay nga dunay usa ka tawo nga nagsabod og binhi. Matud pa niya nga dunay binhi nga natugdon sa dalan. Duna poy binhi nga tugdon dito sa batuon og tungod kay gamay ra man ang yuta, niturok man to ang binhi, pero kay bato man sa ilalom, nalaos ra pag-abot sa init. Ug aduna po'y binhi daw nga napunta dito sa kasampinitan. Niturok ang maong binhi, ug tungod kay daghan mang sampinit nga mulukob niya, mao nga nalumos ang maong binhi. Unya, ang ikaupat nga klase si binhi natugdon daw sa mayong yuta. O kadtong mao nga binhi niturok siya ug tungod kay tambok man ang yuta nakapadayon siya og tubo, padayon siya og gro. Unya nakapamunga siya matud pa ni Jesus nga dunay namunga og 60, dunay namunga og 30, dunay puy namunga og 100. So guys, I know nga kabalo mo na niya nga sambingay. So adto kining kuhaan og lesson sa kinabuhi. Adunay upat ka klase sa tao. Sa maong sambingay, adunay upat ka klase sa kasing-kasing sa tao. Ang binhi nga gisigutan guys, mao ang pulong sa Dios. Ug ang nagsabod sa binhi, mao ang Ginoong Hesukristo. So, mianhi si Ginoong Hesus, no, nagwali sa siyang sa pulong. Unya, dunay mga tawo nga namati niya. Pero nisambingay siya kay adunay upat ka klases kasing-kasing sa tao nga mamati sa pulong sa Ginoo. Now, unang klase sa tao nga mamati sa pulong sa Ginoo kaning gitawag og kasing-kasing nga bantukon. Matud pa ni Jesus guys nga adunay napunta dito sa dalan nga agianan. Unya kay dalan man, bantok man, so nakit-an sa uwak, matud pa sa mga sambingay gituhak sa uwak. So dunay mga tawo ron guys nga makadungog sa pulong sa Ginoo pero bantok ang ilang kasing-kasing. Kana bang unsa may hulagway sa dalan tumbanan ra guys. So dunay mga tawo nga namati sa pulong sa Ginoo pero tumban lang nila ang ilang nakatunan. Sige silang pamati 5 to 10 years or 20 years silang pangalagad pero ang ilang nakatunan sa pulong sa Ginoo wala ma-apply silang kinabuhi kay tanan nga ilang nakatunan ilarang ipang tumban. Daghan kayo rong mga tao nga dagdalas pulong sa Ginoo, kusog kayo munibati, daghan kayo nakatunan ng bersikulo, pero wala ma-apply silang kinabuhi. Buot pasabot ang ilang kasing-kasing naasa nabilong sa bantukon nga kasing-kasing o kasing-kasing na nga kung unsay madungog sa pulong sa Ginoo baliwala ra tumban ra nila. So daghan kay mga tawo nga sama niya na ron guys. Even sa church diha sa mga Kristohanon. Daghan kayo ron tigpamatian sa pulong sa Ginoo pero ang kasing-kasing nabilong sa bantukon nga kasing-kasing. Ikaduha nga lesson nga tumakuha sa mga sambingay. Aduna po'y tawo nga mamati sa pulong sa Ginoo apan batuon o kasing-kasing. Una, bantukon o kasing-kasing kay dalan man. Ikaduha, gahi o kasing-kasing kay bato. So adunay tawo mamati sa pulong sa Ginoo pero gahi gud siyang pasabton sa pulong sa Ginoo. Naubot pasabot ana ang iyang kasing-kasing batuon. Dunay mga tawo nga walihan nimo pero magpadingol-dingol ra dili sila ganahan sa pulong sa Ginoo. Bot pasabot ang ilang kasing-kasing batuon. So daghang mga klases tawo ana ron guys nga mga batuon kayo bisan pila nang walihis pulong sa Ginoo pero murag ni gahi hinuon. Daghan minoong nahitabo nga dugay na nang sinimba pero na backslide hinuon. So ni gahi hinuon na yang kasing-kasing. Daghang mga klases tawo ana ron guys. Ikaduha nga
klases kasing-kasing, batuon una, bantukon. Guys, ikatulong nga lisod nga tumakuha nini mga sambingay ni Jesus. Aduna po'y mga tao nga sampiniton o kasing-kasing. Okay? Unsa man ning sampiniton nga kasing-kasing? Kana nang kasing-kasing guys nga nilabaw ang kalibutanong mga butang sa ilang kasing-kasing. Bali na out of place ang pulong sa Ginoo. Mas napalabi nila ang mga material nga mga butang kaysa pulong sa Ginoo. So, mas mauna nila ang kalibutanong mga buluhaton, mga butang kaysa paguna sa ginharian sa Dios. So, nabilong na siya guys sa sampiniton nga kasing-kasing. O ang tao nga sama niya na guys, dili mo tubo, dili mo grow ang iyang spiritual life. Ang iyang spirituhanong kinabuhi, lisod kayo mo tubo kung naa siya ana nga kasing-kasing nga sampiniton. Kaya nakabalog utak unsay kinaya sampinit. Ang sampinit kusog na nga mugunit, no, di ba? So ang binhi nga natisok diha mulumos ra lumsan ra sa mga sampinit. So ang ato usab nga pagpangalagad kung naatay kasing-kasing nga sampiniton malumos ra ang pulong diha sa atong kasing-kasing. So bot pasabot nga malabwan ra gihapon ang pulong sa Ginoo kung sampiniton nimo kasing-kasing. Malabwan ra siya sa ubang mga butang. Just like for example sa mga gadget, no? Matawag na isa og sampinit kung dili ka kabalong mo gamit sa mga gadget, di ba? Mas mapalabaw na nato ang time sa social media o time sa atong gadget kaysa time nimo sa pagbasa pulong sa Ginoo, pagpamati sa pulong sa Ginoo o pagmeditate sa pulong sa Ginoo. So muiral na sa itong kinabuhi ang mga butang mulabaw sa itong kinabuhi. So gitawag na sa sampinit. So dili mutubo ang Kristohanong kinabuhi nato kung nabilong tas sampiniton nga kasing-kasing. Pero guys, adunay ikaupat nga lesson nga ato makuha nining mausambingay. Ang ikaupat nga lesson, aduna puy tawo nga humukon gyud og kasing-kasing. Guys, tambukon, humukon, okay? So nindot ni og kanimoy gipangita sa atong Ginoong Hesukristo ang humok nga kasing-kasing. Kana bang mamati tas pulong sa Ginoo unya mutidlom gyud sa ato ang kasing-kasing. Samtang namati ta atong ipamalandungan unya abot gyud sa atong kasing-kasing natandog ta, then after ta natandog sa pulong sa Ginoo adunay gitawag og transformation na itabo sa atong kinabuhi. Adunay bunga nga naitabo sa atong pagpamati, adunay bungas kabag-uhan nga naitabo sa atong kinabuhi. Kay ang maong klase sa kasing-kasing o katong binhi nga nabutang dito sa tambok nga yuta, mao to siya ang klase binhi nga muturok o mutubo unya makapamunga. So mao ni ang mga klases tawo o mga Kristohanon nga namati sa pulong sa Ginoo nga adunay kabag-uhan sa kinabuhi niya. So daghan kayo mga tao nga walay kausaban, walay kabag-uhan, sige ang pamati sa pulong sa Ginoo pero walay kausaban, walay kabag-uhan. Siguro naa sila sa tulo ka klases kasing-kasing. Katong bantukon as dalan, patuon katong nas bato o kaning sampiniton, no? Katong naa sa sampinit. Pero guys, nindot nga makabaton ta kasing-kasing nga humok. Ang Dios ra gyud ang makahumok nato. O kabalo ka unsay makapahumok nato sa atong kagahi, sa atong kabatuon o sa atong kabantukon, ang pulong ra gyud sa Ginoo. As what the Bible says in Jeremiah 23 verse 29, ang pulong sa Ginoo sama sa kalayong martilyo nga mudugmok sa mga bato. Bisag unsa ka kagahi guys sa atong kinabuhi, bisag unsa ka batuon ang atong kasing-kasing, once nga pulong sa Ginoo pamation nato o kumalandungan nato pag-ayo, sama kinis martilyo ug kalayo nga mudugmok sa mga bato. So inani kanindot ang pulong sa Ginoo guys. So padayon gyud pamati is pulong sa Ginoo. So guys, dili lang ta kutob sa atong sambingay. Hopefully nga nakahatag kitag mga dagkong lesson sa kinabuhi diyan nimo. O bago pa kanini nga channel guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan natong mga sambingay o mga istorya guys nga daghan kang makatunan sa kinabuhi. So glory to God guys, kita-kita na buta sa next video. Kung ganahan kang tan-aw ini nga video guys, paki-click lang ini nga video, no? Kaning atong video karon, paki-click lang. God bless.